Ka-idol, maayong adlaw kanyong tanan. So, ang ato ang video karon, nakakita ko og tulo ka iring nga gagmay kaayong bagong piso og tulo sa kailaga nga bag-o sang gipiso. So, ganahan mo makakita mga ka-idol. So, tana, kuyugi ko ninyo. Wow, kaluoy sa mga iring. Bagong gianak. Hindi pa pagbuka sa iyang mata. Halika guys. Sa dalawang saksi. Na, nagkuyog-kuyog. Kalain na guys. Nagpinakay ang lubot. So, mauto sila mga ka-idol no. Lingaw kayo silang tanawon. So, salamat kayo ninyo sa inyong pagsunod kanunay sa ako ang mga video. Manghinaot mo nga na-adjud mo sa kanunay. Mo like o mo follow o mo share mo sa akong Facebook page. Thank you mga ka-idol. Bye-bye. I love you.